Mao nga kamong mga bisita, kamong mga bag-o nga nag-uban-uban dinhi og simba, paningkamot gyud mo. Kay dili paulahi ang inyong pag-anhi. Wala mumuanhi dinhi kay amo mong i-convert na mahimong one way. No, wala. Wala. Paningkamot mo kay kini panalangin sa inyo ni. Kamura ang mabulahan ni ini. Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw na ako, iyan. Kuhao, sukato na siya. Ikaw o ako, iyan. Kuhao, layo. Kalipay ang ating matagam-taman, kauban ka siya. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan-an siya. Kapulawan ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang panginoon, wala na'y kamatayon, tulong tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang siyudad na bulawan, daw sa langit at pagkatumbang, dayaran sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, Diyos ang nabuhing tubig, ginansin sa tulong sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos hapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyang kuhaon, sugaton ta siya. Ikaw o ako, iyang kuhaon, lalinong nagdusa, panganod lulog kalipay ang atong matagam-taman, kauban ka siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang panginoon, wala na'y kamatayon. Tulong tanan kalipay, uban sa ating Diyos, kanindot ang langit ang matako. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang panginoon, wala na'y kamatayon. Lain na usab ang matahom nga kabuntagon gipaabot nimo kanamo Ginoo. Ang among magkasing-kasing malipayon ug andam kami nga mudawat na usab sa imong dihog nining adlaw. Mao nga salamat sa imong mga linibuan usab nga mga anghel nga uban kanamo sa Hebrews chapter 1 verse 14. Nga kining mga taknaa wala gayud tuguti ang iyas kangit-ngit nga moapil ni ining among panagtigon. Mao nga ablihi kanunay ang among mga kasing-kasing sa labutan diin kami makadakop ug makakuha sa mga butang sa kinabuhi. Magapadayon kami sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen.
Mayong buntag kaninyong tanan. Praise the Lord. Okay. Maayo ang dagan sa panahon. Dili pariha usahay ang dagan sa panahon. Kagabi kusog kayo ang hangin. Mao to na nagunahon ako sa lidi ko igo. Sa mga pagsulay, muatake nga mga kabalaka o bisan unsa nga mao'y kinaiya nining kalibutana, magapabilin gayud ikaw makusganon sa ngalan sa atong Ginoo. Walay tao nga dili mo sinati og problema. Walay tao nga dili mo sinati og mga pagsulay. Walay tao nga dili mo sinati og nagkadaiyang suliran sa kinabuhi. Tungod kay maunay kinaiya ni ining kalibutana. Kini nga kalibutana walay laing gidulot kalisod, kawaladon, balatian, suliran, bukid sa mga problema o ang katapusan, kamatayon. Pero niadtong nakapanggunit o nakapanghawid o maayo sa pulong sa Ginoo, bisan unsaon og uyog, kanunay gayud siya nga nagasalig diha sa Ginoo. Walay exempted ni ining kalibutana. Apan magpasalamat kita ngano tungod kay nakapanggunit kita sa tinuod nga Dios ug maoy source sa kinabuhi ug ang tanang saad nga iyang gisaad alang sa iyang mga katauhan. Pero karong buntaga, balik kita sa mga sambingay. Kay diha sa sambingay, mapalalom-laluman nato ang atong mga pangunahuna, mapalalom-laluman nato diha sulod sa atong kasing-kasing ang mga butang nga angayng sabton. Og ni anang mga paagiha, makahatag usab ka nagkusog kanimo sa diha na moabot unya ang nagkadaiyang problema sa kinabuhi. Okay. Dinhi kita magsugod sa Ebanghelyo Mateo. Kining gisgutan nga mao ang gingharian sa Dios. Nagsugod kini sa diha nga giwali ang pulong sa Ginoo. Okay. It begins with the preaching of the word. Kining giingon kingdom of God, gingharian sa Dios. Sa diha nga makadungog ikaw ni ini, musabot ka na nga muingon, tinuod yun na. Pero kung wa kay pagtagad ni ining mga pulunga, wala gyud sirado gyud kana kanunay sirado kaayo ang imong kasing-kasing ni ining mga butanga. Ug bisan pag unsay isulti mahitungod ni ining mga giingon misteryosong butang, dili gyud nimo hisabtan kini. Okay. Makita nato dinhi na kining pulong sa Ginoo gikumparar sa usa ka binhi, tama no? Okay. Nganong gikumparar man kini sa usa ka binhi? Ang pulong binhi, unsa man day ang binhi? Sa diha nga imong ibutang ang binhi sa yuta, mausab kini, mabuhi kini, muturok kini. Apan sa diha nga imong gilubong sa yuta, dili kini tanom nga makita nimo. Binhi.
Nakuha ninyo? Sa dihang nga naa pa sa imong kamot, binhi, seed, liso, ug sa diha nga imong ibutang sa yuta, makita nimo ang binhi nga naay kinabuhi. Mao ang pulong sa Ginoo. Gi-compare siya sa seed or binhi. Ngano gi-compare? Tungod kay ang binhi dunay kinabuhi, labaw pa ang pulong kinabuhi. Kung ang pulong mahiabot sa kasing-kasing sa tao, mabuhi sama sa binhi. Ang binhi, kung ibutang sa yuta, mabuhi. Mas labaw ang pulong. Ang Hebrews chapter 4, verse 12, gikumparar kini siya sa usa ka hait nga hinagiban. Hebrews 4, nagaingon siya dinhi, kay ang pulong sa Ginoo, sa Dios, is living and active. Mao di ay nga gi-compare ang pulong sa binhi. Nakuha na ninyo? Ang binhi sa kamunggay pananglitan, liso. Ilubong sa yuta. Sa dihang malubong na siya sa yuta, mulihok na ang iyang kinabuhi. Mabuak, muturok. Ang pulong, litra, pulong sa Ginoo. Sa dihang dawaton kini sa imong kasing-kasing, mabuhi kini siya. Kadto lamang mudawat, pero kadtong dili pod mudawat, dili magpulos kini. Mailhani mo ang taong nagadawat. Ngano? Ang tao nga nagtanom og kasing nimo, imo gyud ning gibantayan, imo gyud ning gikinabuhi, mao na magsugod ang kinabuhi. Pero kung napugas ang pulong, nga wa gyud pag-atiman ni ining mga butanga, mahanaw. Amen? Amen. Okay. Ang Matthew chapter 13 o ang Mark chapter 4 managsama sa pagsabot. Apan kung imo kining i-compare, naagyoy usa ka libro nga nagpadayag ug magpahibalo siya nga kana siya, mao kana siya. Okay. Nabasa na ba nako ang Hebrews 4 verse 12? The word of God is living, buhi, and active. Sharper hait than any double-edged, hait pakini kaysa ikumparar sa uban nga mga duhay suwab. Espada. It penetrates even to the dividing soul. Mutugkad kini dito si kinauyukang bahin sa imong kalag. O sa espiritu. Tiaw mo na ka, grabe. Sa imong mga joints and marrow, it judges the thought and attitude of the heart. So mauni ang word, mauni siya ang binhi. Mauni siya. Dinhi sa Matthew chapter 13, balik ta sa Matthew chapter 13. Okay? Praise God. Makumpare na pod nato sa laing libro sa Mark chapter 4. Ang Matthew chapter 13, makita nato dinhi ang verse 1 paingon sa verse 9. Okay. Upat ka klase nga kasing-kasing sa tao.
gipugsan sa pulong. Unsa tong usa? Dalan. Unsa tong usa? Kabatuan. Unsa tong usa? Sampinit. Og ang ikaupat, maayong yuta. Ang iya sayawa, tulo. Ang iya sa Ginoo, usa. Ingon ni ana ron ang dagan sa atong panahon. Nag-ingon ang Ginoo, sulod kamo sa gamayng dalan, sigpit, kay lapad, mas daghan, majority, ang naa sa kalaglagan, minority, minor ragyod ang naa sa gamay nga agyanan. Sa upat, tulo versus usa. Okay. O gawas pa ni ana, dinhi sa Mark chapter 4, ato na pangablihan ang Marcos. Gipasabot man dinhi ni Jesus, iyaman nga gi-explain ang sambingay, balik ta sa Matthew chapter 13. Matthew chapter 13 usa kita. Dinhi gipasabot man ni Jesus ang sambingay sa Matthew 13. Ang dalan mao katong kasing-kasing sa tao nga wala napugsan ang dalan pero wala mabuhi ang maong binhi kay ngano gituka man sa langgam. Dinhi sa verse 19, evil one comes. Ang langgam dinhi evil one comes and snatch away. Gikuha niya ang pugas sulod sa iyang kasing-kasing. Mao kini ang giingon, this is the seed sown along the path. Okay. Sa Mark chapter 4, tanaw na pud nato ang Mark chapter 4. Evil ang giingon sa Matthew chapter 13. Evil. Dinhi sa Mark chapter 4. Ang giingon dinhi verse 13, then Jesus said to them, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, wa ba kamo makasabot ni ining sambingaya? How then will you understand any parable? Sa ato pa, kini nga sambingay maoy yabi sa tanan nga sambingay. Verse 14, the farmer sows the word. Ang mag-uuma, nagpugas sa binhi nga mo ang pulong. Some people are like seed along the path. Uban sa mga nagapaminaw, nahisama sila sa usa ka dalan. Where the word is sown, diin didto nahipugas ang maong binhi. As soon as they hear it, samtang naminaw sila, Satan came, or Satan comes. Dito sa Matthew chapter 13, the evil one comes and snatches away the word. Pero dinhi sa Mark, klaro na gyud, si Satanas ning abot and takes away the word that was sown in them. Si Satanas ning abot og iyang gisakmit ang pulong, takes away. Gisakmit niya ang pulong nga gipugas unta diha kanila. Okay. So dinhi makit-an nato nga ang gingharian sa Dios nagsugod sa dihang giwali ang pulong sa Ginoo. Dili pareha kita. Dunay ulahi nga nawalihan, ulahi pod na ablihan ang gingharian para kaniya. Dunay uban nahiuna. Nahiuna pod siya nga nakasulod diha sa giingon gingharian. Ngano? Kay diha sa pagwali sa pulong magsugod ang gingharian sa Dios kaniya. Amen ba?
Okay. So kining mga butanga, kining giingon pulong, lahi kining mga pulonga nga gisulti sa tao ikumparar sa pulong nga gikan sa Biblia, nga gikan sa Ginoo. Kay ngano, kining pulong sa Ginoo has life. While ang pulong sa tao, wala. The Word of God has life in it. And that life, kana nga kinabuhi, can be imparted. Mahiabot diha kaniya. Mutapot diha kaniya. Mahitisok diha kaniya. Imparted only to those who will believe. Sa ato pa, dili di ay tanan nagadawat nga nagatuo ni ani. Tama? Kay kung tanan pa nga nagadawat o nagatuo ni ini, walay problema ang simbahan. Okay. Ngano nga daghang mga simbahan karon nga nagkaguliyang? Dili tanan. Kay kung tanan pa nakadungog, ug tanan nagadawat, ug giatiman ang pulong, walay problema ang simbahan. So kadto lamang nga nagadawat only to those who will believe. So kanang nagatuo, maura na siya ang ma-impart, mutapot, mupilit. Siya ra. Apan kadtong wala gayud magtagad, mao ning giingon sa Hebrews. Mao na kining panahon na karon, diha na gyud makutaw, diha na maila kining panahon na karon. Doon na mga chaos, naanay mga kaguliyang, naanay pagtinugyanay, naanay pagbahin-bahin, ginikanan, mabahin sa iyang anak, anak mabahin sa ginikanan, sa ilang panimalay, magkabahin-bahin. Ngano, tungod kay ang pulong maumay basihanan. Tama? Ang pulong maoy basihanan. Okay, mudaga na po taglaing bahin. Dinhi na punta balik ta sa Matthew chapter 13. Okay. There is sa chapter 13 verses 24. Unsa na diha? Naay mga literal nga gisulti sa pulong sa Ginoo, naapoy mga parabol. Okay. Unsa ni siya? Sagbot. Sagbot, the tares, or the parable of the weeds. Verse 24. Jesus told them another parable. Lain na usab nga sambingay. Miingon siya, the kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat, and went away. When the wheat sprout and formed heads, then the weeds also appeared. Binisayao na to ni. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi sa uma. Apan samtang nagkatulog sila, ang kaaway ming anha usab og mipugas siya og mga sagbot taliwala sa mga pinugas. Human og pugas ming sibat.
Sa diha nga nagpanurok na ang mga gipangpugas, nakita gyud nga nangabuhi ang ilang mga gipugas. Oy, naunsa ba? Ningdungan man pud pagturok ang mga sagbot. Nga unta ang gipugas maayo mang bini. Ningdungan man pagturok usab ang mga sagbot. Okay. Kung kita ang muhubad ni ani, muingon dayon kita na natural, ang good seed is the word. Di ba tama? Pero niara. Lahi ang isgutan sa verse 1 ug sa 9 ug kaning sa Matthew chapter 13 kining gibasa nato sa 24 verse 24. Lahi na pud kining buti pasabot niini. Ang good seed dinhi sa verse 1 mao ang pulong. Pero kining sa 24, ang good seed, mga maayong binhi, mao ang mga believers. Okay, dili ba seed word? Okay, word lagi. Pero kining giingon dinhi nga gipugas sa Ginoo, kay kung hisgutan nato kanang giingon field, umama na. So sa verse 1 down to 9, mga kasing-kasing sa tao kanang gipugsan, di ba? Kasing-kasing. Pero kining bahina sa Matthew chapter 13, 24, kining giingon dinhi field. Dili kini siya human heart. Okay, it's not a human heart. The field is the world. Okay. The good seed is not the word, but it represents people converted through trusting the word. Nakuha? So, kay nangatulog man ang nagtrabaho, nagpugas pod ang yawa og binhi sagbot. So dinhi nanurok na. Mao nga diha sa simbahan dili pareha ngano na ay genuine Christian na apoy dili gyud siya genuine. Counterfeit. Mao nga niingon si Jesus, dili ang tanan mag-ingon kanako Ginoo, Ginoo. Kay ngano, kung naay tinuod nga Christian, naay counterfeit Christian. Nasabtan? Hallelujah. Kung balik ko na itong verse 1, seed, word, di ba? Mao man nagiingon sa Luke chapter 4. Ang giingon sa Luke chapter 4, ang seed is word. Pero kini, ang good seed, the believer who trust. Kining mga sagbot, mauning counterfeit. Kay ngano, dili man makaibot si Satanas sa pinugas. Wala siya rights to uproot the real seed, which is you. Dili siya. Wala siya authorize. Kay wa man siya authorize nga moibot, nagpugas po siya giyaha. So sa atong panahon, dili gyud pareha na ay nagpabor nga pwede rata kay anak man ta sa Dios o kira kay grasya man unya na apoy pikas adili pwede unya ang pikas maingon ay dili na, basta giluwas ang kaluwasan, dili na hatag bawi. Mao na ilang rason. Hallelujah. Kung dili ka karon ingat, careful, may posibilidad
Ang tanan mo sabat, careful. Praise God. Ingat yun. Di ba sa libro sa Job, nianha si Satanas, niapil po siya sa tigom sa mga anghel, ingon na Ginoo, "Oy, Satanas, where have you been?" Ingon siya, "I am roaming around." Nagalibot siya. Roaming around. Ingon na Ginoo, "Oy, nakita di ay nimo ang akong alagad na si Job, na blameless, upright, mahinadlokon sa Ginoo." Ingon siya, "Oh, nakita nako siya." Okay. Kaduha gyud gitistingan si Job. Niingon ang Ginoo, "Aw mao ba, nahala ako siyang ihatag nimo, pero ayaw tanduga." Amen. Wala siya authority nga mohilabot sa mga Kristohanon. Mupugas lang siya. Kaya kung taas pa siya authority, ay gipang labay ang mga binhi. Pulihan yung iyahang binhi, wala. Dili siya, wala siya authority. Pugas lang po siya iyaha. Pero counterfeit. Kasabot mo ng counterfeit, mini, dili mao, moorag tinuod, moorag magkwartang piki. Ang kwartang piki, ug di yung kakamao mo tanaw, kwarta yun, pero mini. Hallelujah. Itong palakpakan ng pulong sa Ginoo. To God be the glory. Mao ni. Okay. So tanaw na to din sa Old Testament sa Job chapter 1. Job chapter 1 verse 12. Okay. Ang Ginoo miingon kang Satanas, "Aw mao ba?" Nganong niingon man ang Ginoo, "Mao ba?" Tungod kay gihagit man sa yawa ang Ginoo, giingnan man sa yawa ang Ginoo. Verse 11, "Itoy od Ginoo kanang imong kamot, unya hampakan na siya. Kanang tanan nga naa niya hampaka. Dili ba tungluhon ka niya?" Ingon ni Ginoo, "Aw di ay mao ba?" Ingon ng Ginoo, "Very well, then everything He has in your hand." Ingon dayon ang Ginoo, "Na sige, Satanas, itugyan nako siya nimo. Apan, naay apan. But on the man himself, do not lay." Ingon siya, "Oy, kidaw, ayaw tanduga." Okay. Ayaw tanduga sa imong mga kamot. Ikaduha, Job chapter 2. Okay. Dili ba mo itong unang tirada sa yawa? Kalayo na hagbong, nangasunog ang mga hayop, niabot ang katong mga tulisan, kana trabaho gid sa yawa, tanan kana mga makadaot sa tao, trabaho. Hangtod na mga anak niya nahurot og pangamatay. Pero kay wala man siya tuguti, si Satanas wala tuguti nga bisan mo tandog sa lawas, wala. O ikaduha, nibalik na po ang yawa. Ikaduha, chapter 2. Sa laing mga adlaw, ang mga anghel usab nagkatigom sila diha sa Ginoo. Unya ang yawa pod ni apil kanila ug didto siya. Ug ang Ginoo, and the Lord said to Satan, ug ang Ginoo miingon kang Satanas, "Diin ka man gikan, Satanas." Mitubag siya, nagsuroy-suroy sa tibok kalibutan, balik-balik. Wa di ay tulog ni. The Lord said to Satan, og ang Ginoo miingon kang Satanas, "Have you considered my servant Job? Na nakita na ba pod nimo ang akong pinangga nga si Job?
Diha kaniya wala nay kaparihas sa kalig-on, kabuutan, walay kasaway, matarong nga tao, mahinadlukon siya sa Dios ug nagalikay sa tanang dagway sa pagkadautan. Gani nagpadayon siya sa iyang pagkalig-on. Hallelujah. Unsa ni, and he still maintains his integrity. Unsa ibot pasabot ni ana? God knows our strength. God knows our integrity. Nahibalo siya kung lig-on ka ba sa Ginoo o dili ka ba lig-on sa Ginoo. God knows. Niingon ang Ginoo, he still maintain his integrity. Though you incited me against him, ingon siya gani, imo pagyug kong aghaton sa paglaglag kaniya nga walay hinungdan. Ako ba de siyang sakiton nga wa man na siya wala man na gibuhat nga dautan. Imo gyud kong suguon nga dauton siya nga wala siya rason. May nampuon, masimbahon, buutan, walay kasaway. Unya, imo kong inon nga ibayaw imong kamot, hampakang naan niya, di ba kay tungluhon ka? Walay rason. Ingon siya, sige. Ingon siya, sige. Skin for skin, Satan replied. The man will give all he has or his own life, but stretch out your hand and strike his flesh and bones, and he will surely curse you, your face. Unya miingon ang Ginoo kang Satanas, aw mao ba? Nahala. Itugyan ko siya diha kanimo. Apan, nanapoy apan. You must spare his life. Ayaw hilabti ang kinabuhi niya. So dinhi, sa sambingay sa mga sagbot o sambingay sa mga maayong binhi, kining mga maayong binhi, mauning mga Kristohanon nga nagsalig sa Ginoo. Kining mga sagbot, mga dili tinuod nga Kristohanon. Kining mga dili tinuod nga Kristohanon, kanunay nagasupak sa pulong. Wala na mag-ingon nga kay amigo ta dili, kay ako ligon, ikaw pod amigo man ta suod kay ta parihat ang ligon. No. Kay bisan sa pamilya, posible sagbot ang uban. Tinuod nga Kristohanon ang naa sa panimalay. Kay ngano nag-ingon man si Jesus, mabahin. Hallelujah. Okay, tanawon sa nako kadalian. Lucas chapter 12 man siguro to. Okay, Luke chapter 12. I have come to bring fire on the earth. Verse 49. Luke chapter 12, verse 49. I have come to bring fire on the earth, and how I wish it were already kindled. Niyanhi ako aron sa paghatag og kalayo. Niyanhi ako aron sa pagpakalayo niining kalibutan na. Akong gihuna-huna og gipangandoy nga musilaog na unta kini. Mao na giingon sa Ginoo. Verse 51. Naghuna-huna ba kamo nga ako mianhi dinhi aron maghatag og kalinaw niining kalibutan na? Ingon siya, wala, no. Wala kumuanhi aron mohatag og kalinaw. Kay ngano, kining kalibutan na dili tanan, nagatuo kang Ginoong Hesus. Ang nakadawat lang sa kalinaw, kadtong nagadawat kaniya, pero kadtong wa magadawat kaniya, wala jud na sila'y kalinaw. Wala kumuanhi, ingon si Jesus, wala kumuanhi dinhi aron kadtong mga samukan, malinawon sila. Wala. Dinhi basihan sa iyang pulong. Nag-ingon siya, ingon siya, do you think I came to bring peace on earth? No. I tell you, but division.
pagbahin-bahin. From now on there will be 5 in one family, divided against each other. Mahitabo na. 3 against 2, and 2 against 3. Verse 53, they will be divided. Father, amahan, against son, and son against father, mother against daughter, daughter against mother, mother-in-law against daughter-in-law, ugangan, umagad, magkabahin-bahin, daughter-in-law against mother-in-law. Ngano ni? Tungod kay diha tang tanan gisala sa pulong sa Ginoo. Nakuha ninyo? Ang Matthew chapter 13, 1 to 9, ang seed is word. Ang yuta nga gipugsan is a human heart. Pero kining gibasa sa Matthew chapter 13, 24, katong weeds or the tares or mga sagbot. Ang good seed is not the word. Good seed is a genuine Christian. Ang mga weeds or sagbot, mga counterfeit, morag tinuod na Christian, pero na ay pero. Hallelujah. Mas daghan sila. Mao, maninguha, maningkamot, gayod kita. Kay nag-ingon ang Biblia, daghan ang nalimbungan. Daghan ang nalimbungan. Praise the Lord. Okay. So dinhi, tungod kay ang field kadtong gipugsan kay di man day human heart, kalibutan man day kini. So pasalamat kita nga makuha nato kini ug masabtan nato kini kay ngano man ingon siya nga naay iya. He who has will be given more. But he who has not have, siya nga walay iya, even what he has will be taken him away. Pagakuhaon kini. Mao na aroy nagkaayo sa Ginoo. Siyang naay iya, magadawat og mas labaw pa, mas musamot og kadako, broad. Mulapad ang gingharian para sa ato. Ug masabta na yun nimo ang dagan sa panahon. Pero silang walay iya, counterfeit. Magpabilin gayud nga dili na mahibalo sa tinuod. Bisan ang anak kaniya pagakuhaon pa. Mao nga Christians aware. Sa atong panahon, sa atong banding-banding, kinahanglan yun na maglinig unay yun ta. Niining panahon na. Kaya ngano, nagsugod kining pandemya 2019 sa akong nahibaluan lang. 2019, unya sa Book of Daniel, 7 years. Kining 7 years, bantayanan, 3.5 years, mulingkod na ang yawa. So diha sa 3.5 years, rapture, nagtuog yun ko niya, ani ba? Three and a half years. Giihap-ihap na nako ni. 2019,
2020 to 2021. No. 2019 to 2021, 2020 to 2021 to 2021 to 2023, 3 years. Pagka 24, sa tunga-tunga bantayan. Hinon ako ra na, kay ingon na biyang Biblia, why na sayon? Ako ra na. Basta ang pasabot ni bantay. Wala may sayop sa nagbantay. Amen? Walay sayop sa nagbantay. Walay sayop. Okay. So bantayan na ni atong panahon karon. Okay. So dinhi ang John chapter 12, tanaw na pod nato ang John chapter 12. Praise the Lord. Mayo bang pulong sa Ginoo? Mayo kaayo. John chapter 12 verse 23. Okay. Jesus replied, John chapter 12 verse 23, ang oras moabot na nga ang anak sa tao mahimaya, to be glorified. I tell you the truth, unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remain only a single seed. Ingon siya kung ang usa kuno kaliso nga dili kuno ni mahitanom, magpabilin kini siyang siyara. But if it dies, kung ikatanom na, it produce many seeds. The man who loves his life will lose it. Okay, bantay ta. Ang tao nga nawili pa ni ining kinabuhia. Sa Bisaya pa ka ng the man who loves his life. Ang tao nga nahigugma siyang kaugalingong kinabuhi, nahigugma sa flesh, mawadaan siya. Hallelujah. Mao gani na kani nga lawas, subject ni siya sa daghang problema. Mao di na kambyuhan, ilisdan, ayaw higugmaa ang imong old nature, ayaw higugmaa ang imuhang lawas, pero ampingan. May gani kay gikan sa bisyo, sa una bisyoso ning lawasan ni ala inom, ala bilar, ala may gani kay naka-recover, bata pa ko nga nakristohanon, nabiyaan ang tanan, nakailan ako, importante di ay nga kining lawasa, bisan tinunglo ning lawasa, maampingan nato, bintaha na lang, kay wa may lawas nga dili mubalik sa yuta, kitang tanan mamalik man, bintaha na lang mataas-taasan. Ikumparar sa akong mga barkada, dugay rang nakalabira sila. Okay. Usbon na ko pagbasa. The man who loved his life. Ang tao nga sana kana bitang hiling og lingaw-lingaw, material, matud pa nila materialistic, gusto pa nga musikat, love his life, gusto pa nga mahimo siyang known, love his life, gusto pa siya na madato siya, love his life, ma-enjoy ang iyang life. Ingon ang pulong, mawad-an hinoon siya. While the man who hates his life in this world will keep it for eternal life. Dili gyud nang hates nga iyang giunay ug sumbag, iyang giunay bunal, dili na. While the man who hates his life, ang but pasabot niini, kontento na siya. Nagpasalamat na sa kahamugaway nga milabay nga adlaw niya. Amen. Kung kalisod ang isgutan, kitang tanan nagsugod sa kalisod.
Karon hinay-hinay nagyud, hinay-hinay nagyud. Hallelujah, to God be the glory. Bisan pag-unsaon og ipit, wala siya hatagig authority nga muibot sa binhi. Wala siya authority. Pugson ra niya, igurang mamugos, pero dili yun siya kapugos. Ngano, kanang imong lawas, akong lawas, atong lawas, iya sa Ginoo. Hinay-hinay na. Dili siya makapanghilabot sa gipugas. Ang Ginoo nagpugas og mga good Christians. Ang Ginoo nagpugas og mga good seeds, mga nagasalig, nagkinabuhi sa pagtuo, mga Kristohanon nga kanunay rang nagahangad sa Ginoo. Anda mo pasaylo, muila sa kinsang kinaiyan niya. Makasabot na siya. Pero kining gipugas sa yawa, nagpugas pod siya piki nga Kristohanon. Mailanimo ang ilahang mga bunga. Niingon si Jesus, mailanimo sila pinaagi sa ilang bunga. Hallelujah. Klaro bang pulong sa Ginoo? Maila gayod nimo sila. Dili magpulos. Wala magpasabot na kay kadugo ta, kay ako ligon, ikaw usab ligon. Inigbalik sa Ginoo kay kadugo man ta, ug mag-rapture, muuban ko, iuban ko kamo. Wala. Salamat kayo sa pulong sa Ginoo. Si Antikristo karon nagalihok sa atong panahon. Dili pa siya makalingkod. Nagplano pag-unsay iyang buhaton. Wala. Masabtan sa mga maalamon. Ingon ang Biblia, kita dili nila hisabtan. Kita makasabot sa ila. Hallelujah. Kita makasabot. Sila dili makasabot. 1 Corinthians chapter 2. 1 Corinto kapitulo 2. Mao nga kamong mga bisita, kamong mga bag-o nga nag-uban-uban dinhi og simba, paningkamot gyud mo. Kay dili paulahi ang inyong pag-anhi. Wala mo muanhi dinhi kay amo mong i-convert na mahimong one way? No. Wala. Wala. Paningkamot mo kay kini panalangin sa inyo ni. Kamura ang mabulahan ni ini. Kung inyong gunitan ang pulong sa Ginoo nga matinud-anon gaayod sa Ginoo. 1 Corinto 2:14. Ang tao nga walay Ginoo, sa English, the man without the Spirit. Ang taong walay Kristo, sa English, the man without the Spirit. Ang taong walay Kristo, walay Espiritu, wala siya'y sign sa Espiritu Santo. Dili magadawat, does not accept the things that come from the Spirit of God. Dili makasabot. Kadang accept diha, dili ginadawat, accept. Dili makasabot. Ang taong walay Kristo, ang taong walay Dios, dili siya makasabot sa mga butang nga nagsukad gikan sa Espiritu sa Dios. Ngano? For they are foolishness. Kay para sa ila, binuang ng simba-simba. Moabot ang panahon, ang relihiyon sa kalibutan, usa na lang. Ang ilang Diyos o ang atong Diyos usahon. Sugot ka na. Na siguro, kung usa ka sa crowd sa panahon ni Sadrak ug Misak ug Abednego, kay mga himistahon man to, mayngon ra, ay walay problema, Diyos na bitaw na. Dili pwede. Nakailako sa akong Diyos. Nakailako sa ilang Diyos. Usara ang Diyos.
Si Kristo ra. Nag-ingon siya, ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa langit sa akong amahan. Kundili pinaagi kanako kang Kristo. Dili pwede nga moabot yung panahon usahon na yun ta. Muslims, Christians, ug uban pang mga grupo sa mga religious groups, usahon na kay ang Dios nako, Dios nila, maorang Dios uyon ka niya na. Di ko mauyon. Kaila ko sa akong Dios. Kung kinsa ang akong amahan, muliwat ko sa akong tatay. Kay sila, ang ilang Diyos, mao pud ang ilang amahan, nang liwat pud sila. So, makita sa bunga. Okay, usbon na kong basa ang verse 14. Ang tao nga walay Kristo, dili makasabot sa mga butang nga nagsukad gikan sa Espiritu sa Dios. Ngano? Alang kanila binuang kini. They are foolishness to him. And he cannot understand them. Dili lagi makasabot. Because they are spiritually discerned. Tungod kay kining mga butanga tugkaron man sa espirituhanong pagtugkad. Mo nang spiritually discerned. The spiritual man, ang but pasabot ni ang tinuod nga Kristohanon, ang mga anak sa Dios mingon amen. Ingon siya, the spiritual man, ang genuine Christian, makes judgment. Makasabot, makahukom sa tanang mga butang, all things, about all things, make judgment. Ang mga genuine, ang mga ligon, ang tinuod nga Kristohanon, makasabot. Apan siya, but he himself is not subject to any man's judgment. Dili, kita dili masabtan. Besag unsa og pamugos nila, igurang mamugos. Ngano? Dihan ako nakit inay sa sagbot. Dili siya makakuha sa mayong binhi. Ang mga mayong binhi, mingon amen. Dili siya kapanghilabot nimo. Kay di man siya kapanghilabot nimo, namugas. Naghimo po siya iyahang grupo. Naghimo po siya iyaha. Counterfeit Christian. Naghimo siya. Mauna, na kung ikahibalag nimo ni sila, na ay lahi nga kulor. Makaingon ka, lahi lagi na siya. Ngano? Counterfeit. Busa kita, maninguha ug maningkamot kita. Aware. Aware. Nakadungog naman mo niya itong mustasa. Ang tinuod yun nga mustasa, dili mukahoy. Walay kahoy. Ang mustasa gamay, moarag pitsay, pait-pait. Mao di ay na ang mustasa. Pero sa Bible, ang mustasa nahimo nga great plant, nahimong kahoy, hallelujah, hingsungko sa langit, nang nanga ang kahoy, praise the Lord. O ang tanang langgam sa book of tanang langgam sa Daniel. Okay. Diri sa Daniel, naa dinhi nakita na ko mga langgam diri. Okay, pagkadaghang langgam. Daniel chapter 4, verse 12, unya Ezekiel chapter 17, verse 23, ang mga langgam na matog nagkadaiyang mga langgam. Na kung langgam ang isgutan, evil. Langgam means Satan. Mga langgam. Lahi ug mga motibo. Ang tuyo nila nganong naghimo sila grupo kay lahi ang ilang motibo. Ang ilang motibo mao ang ilahang flesh, life. Sila nga nahigugma sa ilang life will lose it. Pero siya nga nagadumot sa iyang kinabuhi, makakaplag siya. Dili na nagdumot nga iyang gikalagutan na iyang lawas, kundili kontento siya. Mga igsuon ko diha kang Kristo.
Niabot na ta sa punto nga tama na. Tama na. Ayaw nagpangandoy og mas mulabaw pa. Kung unsa ang naa nimo, tama na. Amen. Enjoy na lang ta. Wa man tay labot sa kalisod. Sargo na sinugdana na kanta, gawas nun sa baladian. Gawas nun sa adlaw karon sa pa. Okay, atong katahon. Okay. Sige, lingkod lang mo diha, mga terata. Unya, paminawa ang word. Okay, praise the Lord. Dagay ko K. Mundang na ko. Okay. Manindog na lang ta. Kay mundang na ko. Hallelujah. Padayon ng taon niya. Adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo. Usapa, morag, wala sila kapanukat. Okay, sige pa. Pasahe. Pam. Woo! Adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo, kanatong nitubos. Adlaw sa pagmaya, gawas ng tayo, lagi. Wala ko kami-memorize. Padayon! Sa ngalan ni Jesus, adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Sa kagawasan ta kang Jesus. Dapat. Ginoo, salamat sa imong pulong. Panalanginan mo ang imong katawhan na walay usa ka namo nga malimbungan. Ug salamat nga kanunay gayud ikaw ang gibayaw sa among kinabuhi. Dad-a kami kanunay sa kahugnanan uban ang tinuod nga kalipay ug tinuod nga kalinaw. Ang tanan among gipasalamat ang gibalik himaya sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Amen.